Alagarin ninyo ang Dios ng panon, nga mao ang inyong isigkaingon. Unang libro ni Pedro, Kapitulo 5, versikulo 2. Gipahinumduman lang gyud ta sa Ginoo, pinaagi ni Pedro. Nga kitang tanan gyud gitawag sa pag-alagad sa atong isigkaingon. Pinaagi sa pagdawat ni anang misyon sa pagkapare, pagkaprofeta o pagkahari. Mauni ang ato ang simbahan nga mao ang balaang katawhan sa Dios. Nga kitang tanan nga mga katawhan naningkamot nga mosunod gyud ni Kristo sa iyang gipangtudlo nga kamatuoran. Nga kitang tanan dili ni pili-pili lang, dili lang tong mga maayo lang, mga gwapo lang, mga sapian lang, maayo mamakba lang. Kitang tanan gitawag sa pag-alagad sa Ginoo.